Giarangkada na karong adlaw ang 45 ka adlaw nga campaign period alang sa mga lokal nga kandidato alang sumaabot nga Mayo eleksyon. Duha ka magkaatbang nga kandidato sa labing taas nga posisyon sa probinsya nagmotorkada pagsuhid sa kalungsuran. Ano ang report ni Nico Serino. Sa formal nga paglusad sa campaign period sa mga local candidates karong adlaw, sa dakbayan sa Danao gisugdan sa magkatandem nga sila si Vice Governor Agnes Magpale o Governor Junjun Davide ang pagpangampanya. Simbolik kini alang kanila kay lumad nga taga Danao si Magpale kinsa nagtinguha pagpakigbaylo kang Davide og posisyon kay karon magpapili na pagka-gobernador. Nasadya ang mga tao nga mitambong sa kalihukan gikan sa Santos nga misa hangtod sa panagtapok sa plaza. Ang amog yun ni Gov karon nga, ang emphasis yun nato ang anti-graft and corruption, transparency, good governance, mo man gina because mo man ang among strength. And we have to tell the people what we have done. You all know what we have done. Humani ini, nagmotorkada gilayon ang partido ug ilang mga kaalyadong kandidato. Gikan sa Danao, misubay sila paingon sa lungsod sa Compostela aron mopaduol sa mga botante. Sadya ang pagsugod sa motorcade nga miresulta sab sa gamay nga paghuot sa trapiko. Ubay-ubay nga mga freebies ang ipanghatag sa mga tao nga nag-atang sa dan. Gikan sa Compostela, mi U-turn ang grupo aron masuhid ang mga kalungsuran ug dakbayan sa norte. Samtang kung norte ang gisuhid sa tandem Magpale-Davide, ang south usab ang girumbo karon sa makaatbang nila. Nanukad sa lungsod sa Argao, sila si Congresswoman Gwen Garcia ug Daphne Salimbangon nga magpapili pagka-gobernador ug vice-gobernador. Nagmotorkada sab sila aron makapaduol sa mga botante nga uban nagpaabot daplin sa kalsada. Nakighimamat sila sa mga local candidates ug supporters. Sa pikas bahin sa dakbayan sa Mandawi, sa barangay Paknaan, misuhid ang mga kandidato sa HMP kun hugpong Mandawi sa pagbabago. Nag-handshaking ang mga kandidato nga pinanguluhan ni incumbent Mayor Luigi Quisumbing nga mao'y standard bearer sa partido. Ang ilang makaatbang nga kampo ni Congressman ug Mayoralty candidate Jonas Cortez walay kalihukan kaganihang buntag apan nag-andam sila sa dakong opening salvo nga ilusad karong gabii. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.